Ani na po ang Tris Buhakak para ipakita kanyo pag-usab ang Istoryang komedya. Part 5! ako dahil si Tulits. Ako sab si Rapi Boy, Humbabaw Bibi Junior alias Totong Toksa! Ako usab si Ali Alimukoy. Okay, sa dili pa dahil namo sugda namo istorya ang komedya may gala, doon namo ko'y may request nga pakantahon sa kuno ni si Totong Tugsok. Okay, mga igala, aniya si Tutong Tugsok. Kining kanta kaya simbol ko ni karong adlaw para kaninyo mga subscribers tanan ni tan-aw aning amo ang Janwa Mix Series sa salida nga Tris Buhakak. Inyo ning kanta karon pa na ko ni na simbol mga higala. Uka lami kung do naning mga istorya. Labi na gyud og ang istorya puros komedya. Lami kayong paminaw ninyong tagsa-tagsa. Kung di mo ganahan sa mutnong mo katawa. Simba, simba ko, pagig ko katawa mo. Lumiro unong walay klaro. Pastang paitang, basta di mo mo katawa. Magsiga lang among mata. Oh higala, ania ang istorya. Istorya nga polos komedya. Kung inyo kining paminawon, kamong tanan magbalibayon. Abi ni mo dong, Oh, sa akong kaagi sa unang panahon, na ako'y apilan contest dong. apil ka kunti sa una? Pili ko contest una. Unsa may kunti sa unang panahon eh? Pagkahiay sa urong. Pagkahiay sa urong. Kaya nagadungog ko sa gawas nasod, sa Oh. lain-lain nga lugar. Oh. Dako kay premyo. Dako premyo pili 111 million. Ha? $111 million. Unya do. Sus, kaingon ko, ano guna ang nagdi na ko na makuha ng kwartaha mo undang ko drive tricycle. Oy, basta mauna siya. Apil ko kay Apil ka? Lumiro uno. Pagkahiay sa Pila to premyo? 111 million. Di karon. Karon. Istorya na siya 11 million. Dito sa kuan abin mo dong. Pag adto na ko dito ng lugar lugar to sa City Tagbilaran. Mo ko kay ila og unsa tong kuan basta kay ang gilista dito. City Tagbilaran 1 Lumiro 1 sa gahi sa Ano Yawa, ba? Paghiay dito sa ore. Pagkahiay sa Intra ka. Unya lang. Nintra ko. Karon pot na ko dito. Unsa may mga kontra nimo? Taga laing nasod abot. Tagkalaing lugar lagi. Yawa, Anak yawa. ko nga. Yamat ra pagbasa na ko dito. Paghiay sa o. Lumiro 1 Paghiay. Tagbilaran City. Lumiro 1 pagahiay sa Ha, gini. Ang premyo 1,011 million. Apil ka. Apil ka. Pili ko kini. Kana. Klaro na kay undang ko drive tricycle din. Kini pakuha ko ni kay klaro si. Intra din ka? Oh, intra ni ko. Intra Sus, din ka? daghan man sa ding nakabasa ato rin sa mga gibasa mo to sticks. Oh, giba sa Oh, stakes. Oh. China, Apil ang China? China, kana Japan. Japan. Ya, Pilipinas. Ikadayon dito sa napatiusa ka ng Amerika. Amerika. Oh. Pilipinas yun. Dayon Pilipinas. Pilipinas. Ikaw pat ng Pilipinas. Nya kinsa may entrante sa Pilipinas? Sa Pilipinas, gitiksan man ang mga tao, wa man gyud pa kuan kay ang tanang mga tao sa Pilipinas puros butan man. Oh. Nya wa kay baw Pilipino. Oh. Ako bitay sa dito. Ato ba ikay Oh. representante sa Pilipinas? Presentante ning ko dito. Presidente ka. Pag-abot ingon siya, king sa man ni si Tutong Tugsok. Oy, ko. Kami kayo mga Ako ni. Oh. Ako ni sir, apil ko anang inyong singing contest nga. Sige contest paghiay sa Oh, o ka. contest. Gay ay sulo. Oh. Ngun siya, aw. So ko dayon. Sige, ari na diri kay imong mga kontra na. Ikan lagi paabot. Kuya pud kay mong kontra dai kay taga sa ron. China, Japan, ug Japan, Amerika. Amerika. Nya Pilipinas dayon. Oh, tingko nga. Sige, sir. Apil ko na. Apil yan. Oh, pag-abot ito. Unsa may unang gitawag? Ang unang gitawag. Ang China. Ang China. Nya unsa may Sus,
tumbling saya kisugaran mga China sa dong. Asa mo Mga din mo kickboxer na. din mo gikontes ato. Katuliging lugar nga city 11 years old wa ko hibaw og unsay Unya unsa lugar man to. to kuntisa? Unsa may iglitan mo? Ana na ka mo bo? Petet asa dong oy. Unsa man ka taas? 51 ka na. Itong mos building. Oh, tungtong building kat bago tong human yun niya. Building. Unsa to? Pambakon. Dito mis babaw. Unya, Pambakon sa ubos. og kinsa nila og kinsa gyud gay ko paambak mo sa ubos. Hindi mabuak sa Oh, dive yun. Kaktong wa taga China gali ka mga karatisyan black winter ko daw. Oh, ambak ni China rin. Ambak ni China. What? Oh, tawag na. Oh. Anak ni China. China! Bam. Dito bam. Dito sige pang ayri pa. Si Piat dito nagtugpa. Pagtugpa na bunal oh. Pagtugpa imbis nga tiil ang tatob. Ang abaga may nagtugpa. Niya bunal ang dito sa gatil asos. Kay ag Bungkag din ay. Ningon na itong musika. Wala ka basar. Japan. homok ko kay bungkag man. Anak din Japan ay sa ha. Wa coba tinggal suwa. Wa kun kape wa pa suwa. Ambak na siya. Ambak na siya. Dive in. Pag dive. Dive. Permirong dive niya bang yang ugyo na. Datinga ako na pagtunga-tunga balhin man lubot. Pata naman. Lubot tay yang una ba. Pag dayang ubos. Ipaghiay mo sa o. Oh, yan ni bali na pud. Oh, pag dayang ubos. Sus. Hangin kita nagkusog kayo. Bam. Sus, ang iya bitang na una. Bugs. Sus, wasang utok dito. Ay nga nitong ino sir. Ay, Dili. Yun. Dili gahi No ko. touching. Ano siya? No touching. Di ko na pwede. Oh, di pwede kay nabuak man oh, kay paghaim to. Oh, dito na sa Amerika. Amerika. Ana de Amerikano. Amerikano! Kuya kitong Oh. kuya kuno kay tong Amerika nakakuan ko to sa balitagol ang kuto kuno ni intra tong anad kuno tong mga cliff diving. Maay kuno to mo dive ka ng mga cliff diving. Mao pinaliging apil sa may kontra ko yawa lagi ko. Butik na Oh, nagbating short pa. Ha? Nagbating short. Bating. Ana ba siya? Bating sot? Oh, bating short ba? Layat na siya. Mandugtong siguro glinaw ni tumpahan. Oh. Oops, grabe. Ana siya. Dive, nindot pa kay dive, anak. In English pa siya, Jab. Hey, you are this under the contract. Witness again. Ana Oh, in English, ah. Kuya, tira. Finish ay habe. Sige. Ambak na siya. Ambak na siya. Pinadive pa. Oh, dive yun. Pagtugpa. Bang! Pagtugpa niya. Kay agop. Sus, diri yung tato niya ang tugpa sa buko-buko ba? Oh. Isipin niya. Ipaghiay mo sa o. Sus, pagtugpa niya sa buko-buko, nalambak yung pangori niya. Kay aghapon. Oh, sus, pagkadita mo, liki din eh. Napikas. May istorya. Baro ba yung pagkapikas dong? Ha? Ni baro pagkadita. So, nothing is coverage area. Iin ko, da! Pero napikas Oh, mo na. napikas na. Nagtanaw ko ito ko. Homok to sila ko. Bungkag na ko. Ikaw na. Ako na, gitawag na ko. Ini ano Welcome. Welcome the Philippines is Tutong Tugso. Oh no. Ah. Lukso na. Lukso na. Lukso na. Sige ta mo ko. Nat. Tanaw ra ka nga tubos. Ikaw sus. Ang MC natagbaw nagtawag nimo. Ambak na. Oh, kaupat yung gitawag niya. Oh, yun siya. Dali na dito. Gaya yung ni mo. Ambak na. Ambak ka na. Ay mo makaupat siya. Ko. Sigsaan pa natugtog pa. Nating ka pa rin siriya. Frank 51 no kandana ne. Bambak ta. Bungkag mo dito sos. Bod leg dito ang bungkag. MC. Ibsa ka. Sino ti karon? Tingko ya. Bisip kanyon pa mo itira diha. Asa ko Sa pa na ninyo. Bahalang di ko kwarta. Niyan sa dero MC. Ana ring MC. Hoy! Ang paggigiyak giguhon mo. Sus, miyan mo blabayan. Ikaw na Okay ko. Wa mo mambak. Ikaw daw. Ako daog. Kagahi ka ko. Ingon ko ay pagkadaog nako. Do not sigurize under the man because under the mango tree. Ay gala, ani ang istorya. Istorya nga pulos komedya. Kung inyo kining pamilawon, kamong tanan magbalipayon. Abi ninyo dong. Doon na sa to'y contest dong. Kontesan. Patas anay sa buhi. Anak buhi. Sana si Tuwe. Patas anay sa buhi dong ba? Ito na istorya. Karon. Ang apil nga contestant dong, tulo na juga contestant. Tulor ah. Okay, wa may nisukol nga taas pa ilang buhi. Oh. Ang katong nang pasalig-salig, katong taga
Amerika ra gid og ang taga Saudi Arabia. Okay, mga dagko ka nagbuhi, tagas ka nagbuhi. Amerikano. Napitig asa ang Amerikano? Tawag na Ang Amerikano may giunang tawag tawag. na sila ang gitawag na Amerikano. Amerika. Hey, unsa man kataas gyud ang imong buhi? Gikan diri padung Amerika. Oh, abot na to. Oh, mao na kita sa ako. Taas sa buhi niya, no? Lapos naman. Pakpak mo tao, pwede taasa, Amerika. Tingnan mo yung usab. Okay, pakpak mo tao, taasa. Arabo. Arabo. Arabia, Arabia. Ingon na. Unsa ka tasa ang imong buhi? Ingon ni Rabob. Gikan din padung dito. Hanggang sa langit. Langit. Taasab! Siya agad mo tao kay habugaw. Tumoy kayo. You know? Yes. Naabot sa panganod. Mao dito ang panganod niya ni Lilo. Abot na. Okay, pag mga tao. Mao to do nga ingon ni announcer nga okay. So na ang contestant sa Pilipinas. Pinsel, Pilipino. So di Pilipinas dong patinda uta. Okay, wag kigiyo. Nagkuy-kuy. Gibukat Yang ilang contest do pin sa pa. Ana di siya nga. Okay, Pilipinas. Unsa ka tas-on ang imuhang buhi? Oh. Nga siya. Kining ako gikan din subay gini siya aning sapa nga to yung risan padungin ato sapa. Subayon ni sapa. Unsa ni kitas uning Kung sapa? sa katasun sapa, mauni kituban sa kuha. Ingon ni ngota. Yatigod. Pasubay rin. Moto gipasubay din. Hinahinay nagtaas yung buhi. Bang, subay to gid. Kasus abot na handong. Nakaagi magnanlaba. Nanay nang labang to sunahan sapa man. Kaagi magnanlaba, aksi mo panguhit nito. Karon kay dakratan to mong labab. Bunalan bitaw sa palong. Balik mo na ng bukog sa Pilipinas. Balik ko. Malas kay anta sa nang labang. Ay galan ani ang istorya. Istorya nga puros komedya. Kung inyo kining paminawon, kamong tanan magmalipayon. Ako dong kay inyong kong gisugdan ang istorya mong parting mga kontes-kontes ba? Oo. Ako sa una dong nakapantay ko sa una doon na say ang Guinness Book of Records sa una. Nagpakunti sila 15 pinakatiguang sa tibuok kalibutan. Mo ba dong? O nagpakunti sila. Kana dong kuyaw kina pa. Panahon man na sa tong abuhan sa Oh, una. sus nagpakunti sila dong. Karon kay ang niintrato dong Amerika ug Australia. Nya. Karon kay one amay laing tiguang na ang NFL bro sa Pilipinas usar po kabuok. Usara dong. Di tulo ra pud sila. Oh. Karon kay grabe ni tan og ko ato kay patiguang ngay gud. Ako yawan yo. Mao to sa kuan si Mululo do nga gibantog nga di na mo kauglugaw. ato. Nya ang iyang kanon langaw na lang. karon kay nagsugod na. Ingon okay, the oldest man in the world. Please help me welcome the America. Amerika. Amerika una gitawag. Tawag na yung una mga aplikante ang Amerika. Mao sila una nga to pa. Sus pagsuod sa pinakatiguang nila. Sus uya lagi nila ko. Ano mo? Kuy, tigong na kayo. Siyempre tiguang Interview din sa IMSIP. Ana din MC nga. Isip ti MC yung interview sa sekreto. Naniid sa MC kay iya sa tusundo ng sekreto ba? What is your name? I am Alexander the Third. How old are you? How old are you? I'm 130 years old. Sito 30 edad. Grabe tiguang Tiguang na kayo! Duwangan din ito hanag tagpihat pakpak. Sus karon kay nangutan na ang MC unsay diskarte. What is your technique? Ana din ang katong Amerikano nga tiguang kayo ni kabuntag kuno ang iyang diskarte. Mamahaw ra siya itlog. Sus, ay itlog na Itlog. Inig lunch mo kuno niya. Muit ka pun siya itlog. Ya inig kagabi inig dinner. Muit na siya itlog. Sus ana ni si. Okay, a round of applause. Pakay mo Jesus. Pakpakay 530. Sus karon pakpak si chef nang MC ako yawa din ni. Sustansyado jud kay ning itlog dong. Karon yan. Sunod nga contestant ang Australia. Australia. Yes, oh, Australia dito.
nagkamang lagi do padung stage zone. Huwang sa kayo. Gua nga ga. What is your name? My name is Flixender. Flixender, ya. Australian ko. Flixender the second. Isi kan wala The second, the third man to sa Alexander man to sa. Siya kay Flixender. Flixender. Karon kay ingon nagkamang naman. Kamang. Tungos ka guwang. And then, how old are you? I'm 150 years old. Wala 50 daw. Dalawa Amerika. Karon kay what is your technique? When I take the breakfast, I eat otan. Otan. And then and every lunch I take I eat otan. Ora to ini gitu. And my during my dinner I eat otan. Terus ingon din ang kuan, ingon din ang MC. Sustansyado sa kaning utan eh, no? Utan, oh. Ganina kay itlog. Karon kay Utan. Karon kay ingon din. Okay, a round of applause. Pagay mga audition. Gitig alegria. Karon na dong kay tayan eh. The last but not the least, please help me welcome the Philippines. Philippines. So the Dili Philippines. na sa Pilipinas na. So si buong na dong wa may tao naglakaw. So gidayungan din dong isunog hapol. Gidayungan. Nag-anang tel, kunti na jud tigwanga. Oh, wag pakpak mo tao. Yeah, Pilipinas tao. Kata lagi mong lulo lagi sa una ka. Dili na siya mukha og lugaw. Ang iyang kanon langaw lang. Tapos karon kay pertim pakpak mo tao kay awan ay. Daog Pilipinas eh. Di na kalakaw. O daog na Pilipinas di na ako kalakaw. Pero kay istorya pa. Di na lalim. Kaya gisud duyan. Suduyan, anak din ang kwan. Oh, daog na Pilipinas. Tiguang na kayo. Daog ano mo tao. Oh, daog Philippines. Sus karon kay excited na kay mangutan ang MC nga unsay diskarte atong tohana kay tiguang kay kun. Tiguang kay, gidayungan lang gud. Ni ana ding MC nga ato ni pangutan on dayon unsay diskarte ani kay tinadyo tiguangan. Di man kagisud og hapon nagbitay na kung tiilo kamot kanap. Excited kay MC mo ana. Excited kay ana. Sir, may udto nimo sir kanang gitiunan sa microphone. Unsa may mo diskarte nga naabot man ni kaning katiguangan mo kagisud man kaghabol ingon nga. Ang diskarte na ko sa'yo, rak ayo. Unsa man? Ni kabuntag, jerjer, ya, ikaudto, jerjer, panihapon, jerjer. Jerjer ay sustansya. Sus, mur na nga ang MC. Ha? Kuya, wag jerjer. Pila edad mo sir nun? Edad na ko. 18. 18 may na. Oy gala, ania ang istorya. Istorya ng polos komedya. Kung inyo kini paminawon, kamong tanan magmalipayon. Hey! Okay mga igala, ano ito sa shout out portion. Shout out diya bala magala sa Balamban Vlogger from Canada. Akong kaliwat diha nga anak ni Tio Tim yung sa Balande nga taga Prinsa dili taga Balamban dili sa unang panahon. Okay, shout out tayo ni Neil Cads from YT, from SFG Group Cebu Chapter. Okay, shout out usab diha mga igala ni Rosalie Grande. Shout out tayo ni Stephen Injida og Apuya family from Tindog, Medellin, Cebu. Okay, shout out usab mga igala ni Labina Juminold from Davao City. Shout out tayo ni Janice Hernane from Kuwait. Layo. Okay, shout out usab ni Jojo Malax. Shout out tayo ni Erin Villapando from Batangas. Okay, shout out po na mga ni TG Sambling from Gihing, Hagunoy, Davao del Sur. Kuya, wag apelido Hagunoy. Shout out din ni Melje Lozano og ni Sergio Araneta Lauron from Maramag, Bukidnon. Shout out sa mga ni Steve Edinger. Shout out din ni Max Whitey from Alabel, Sarangani Province.
Shout out usab ni Ivan Buka from Tondo, Manila. Shout out day ni Zian Rafael Gungog og Jusin from Valencia, Bukidnon. Shout out sa Demigala ni Shakira from Barin. Shout out day ni Michelle Salasayo from Pambluma Negros Oriental. Shout out sa diay mga igala ni Chinoy Donato from Sultan. Isa dong, isa Kudarat. dong. Napay nalimtan ni mo dong, oh. Shout out dong. Whitey. Coba Whitey Il. Sana na Whitey Mana Il. dia? Sige, sige. Okay, shout out day ni Jackie Ugsod from Agusan del Norte og sa ilang mayor dia nga si Mayor Karim. Shout out sa Demigala ni Jerome Leopoldo Sambuanga, Sibugay. Okay, shout out day ni Neil Dandasan from Sikihor. Shout out sa Demigala ni Bisdak TV. Shout out day ni Reynaldo Salanyo from Caloocan City. Shout out sa Megala ni Ruina Stack from Panglao, Bohol. Shout out day ni John Mark Sibyal from San Miguel, Zamboanga del Sur. Shout out sa dia Megala ni Dudong Buyaks. Shout out day ni Paul Cubico. Shout out sa dia Megala ni Joshua Irde. Shout out day ni Von Yamson from Masbate. Shout out usab dia Megala ni Melinda Canada, Panabo City. Shout out day ni Renato Ganaw. Shout out sa dia Megala ni Jeannie Rosalina from Qatar, kini siya taga Mindanao ni Sisona na puyo sa Qatar. Okay. Qatar. Shout out day ni Troy Amplokyo. Shout out po din Miguelan ni MG Mundihar from Macau. Shout out day ni Ayunting Jaymar. Shout out sa din Miguelan ni Nere Abrantes. Shout out day ni Ranwin Silatiban Cananyo. Shout out sa din Miguelan ni Marco Lampo. Shout out day ni Analo Sumili Cairo from Cairo, Egypt. Shout out sa din Miguelan sa kong amigo diya sa Kabitunan Pundol, si Arnel Consirman. Shout out day ni Danny Habunan from Alcobar Airbase KSA. Shout out din Miguelan sa ako ang mga kamiguhan nila sa Kabitunan Pundok, akong mga kauban sa mga volleyball player. Happy tata mo duwa. Shout out day ni Glenn Torillo. Shout out sa day inamo Megala ang among kanang mga amigo, mga kaubanan namo Felipe Montero, si Jimmy Horteliano, Giovanni Di Parine, John Benz Di Parine og sa among mga dancer sila si Joy, si Daisy, Geraldine, Mayet. Okay, daghang salamat. Mao na sila Miguelan ang grupo sa Tres Buhakak. Sa dili pa mo mahumano, dili sa nako kalimtan kay wa pa mo ko kapasot, wa pa mo ko kasi sa lansang out. Sold out day ko diha out. Sold out kami no, namura namin masyaw. Set out day ko diha ni sa akong amigo ni Konsehal Roel Ponce Cabanyero diha sa ato ang lungsod sa Balanban. Siya may ato ang konsehal karon, ingon man siyang mga kaubanan o siyang pamilya. Daghan kayong salamat kanimo konsehal nga imo kong gitagaan og pahalipay karong adlaw. Wa koy kabutangan sa akong halipay sangkos langit. Ginangano ingon man sa akong mga kauban kay nakakita na gyud sila nga ako pitunulan ko og dinaagi sa mo ang spinner karon nga mao si Janwa Mix TV. Og daghan kayong salamat kanimo ingon man sa imong mga pamilya. Mahinaot ko nga naunta naa ka sa may palawas og ingon man sa imong mga kaubanan ug mahinaot ko sa imong mga kaubang konsehal ron sa tong lungsod sa Balan nga iya sa dontang hunahuna lang sa gamay lang nga amo ang paninghanglan og unsa pagaling aning kalibutana kay buhi ta Walay corona. pero daghan bitaw nyo salamat. Ngano ka pabiyahirap? Wa ko kabiyahe kay karon ang pangdagan sa sakyanan usara may padaganon niya. Usa rin paniganon? Usara ligid niya di Ma'am Silvia ang tricycle ko tulo may ligid. Niya karon ang ingom sila kanang usa ligid para sa highway ang tulo ligid para sa bukid. Okay ra. Okay. Dagan kay salamat kaninyo. Usbon ako. Salamat kay konsehal sa imong pahalipay. Kinsa man? Dili kanako ni konsehal Caballero Ponce Ruel.
Daghang salamat mo, sir. Okay, shout out din ako ang nag-amahan sa tong lungsod no si Mayor Alex Binghay og ang iya atong Vice Mayor si Alex Francis Binghay or Alfie. Og sa tanang mga SB member, sinod lang ako sa munisipyo. Daghang salamat sa pagdumala ninyo sa lungsod sa Balamban. Og wa nyo pasagdaay ang mga katawhan. Daghang salamat. Og shout out po din ako may gala ang amo ang maabtikon ug mapinanggaon nga barangay kapitan dinha sa Bukayan si Kapitan Nelson Catayas ug sa iyang mga opisyalis. Daghang kay salamat kap og sa inyong pagsuporta o pag kanunay nga paghatag og ayuda sa amo ang sa inyong mga tagi-barangay. Napay ko yun lang sa sold out niya. Shout out niya diha sa atuang lungsod sa Balamban ang atuang Chief Operator Batom, as kong kumpare nga si Dungkoy Manabat, o ingon man siyang mga kubanan, daghang salamat kaninyo, o God bless. Oh, shout out po dahil kumigala sa tanang taga-Indahag, Kamakawan. Ako ang mga classmate diha sa una sa high school ug sa akong mga classmate po sa Buanoy National High School. Daghang salamat. At sa dili pa na ko humanon dahi, napakoy usa nga i-shout out diha sa gawa sa nasod si Dodong Diaw, nga na akong amigo sa diri sud sa una diri pa siya. Nya karon tunay siya sa gawas, kada contest na mo, nami contest ug mabiyaan ko ari ako ang kaubay si Ali. Dadon nako si Dodong Diaw mukuyog gyud dili yung balibad. Daghang kay salamat kanimo Baydong. Naa karon diha sa tihang Qatar. sa Ali Qatar. Sa gawas. Daghang kay salamat kanimo bay ug sa imong pagsunod sa amo ang programang Tres Buhakhak Indag Tortor. Okay, salamat po sa akong amigo din na sa kuan shout out po ko ni Vicente Alpurnon. Ako ang kasusyo sa una sa trabaho. Okay. Nasa Jeddah. Okay, shoutout din ako Megala, tanan ng mga subscribers no nga katong wala nang mo shoutout pero pasensya kayo kay dili kayo na mapas sa oras, daghan kayo. Pero ay kablaka kay paningwaon na mo sa kutob sumahi mo sa sunod na mong Sige, vlog, pagyapon. sa lida na mo. Shoutout mo na Megala og sa tanan na mong mga viewers, mga followers na mo sa mong YouTube ug sa mong page sa Tres Buhakhak sa Facebook. Ay mo kalimot sa pag-share, comment nya, like nya. Amo sa day shoutout Megala, na gikan na mong tulo sa mong grupo, sa mong kauban tanan sa Tres Buhakhak. Shoutout na mo ang tanan na mong mga haters. Salamat kayo. We love you. Nindot, Mana. nindot tigayo pod nga naa mo. Mana Ay, kayo. ug wa pod mi ninyo tanawa at dili pod mi malipay. Salamat kayo sa inyong Mao na mga higala. haters. Ay gid mi kalimte kay kamo di sa mo malimtan bisig katong wala na mo mabasay sa pagkakaron sa iya nang gingon nga sa sunod pa namo nga mga promosyon. Promotion. Ani nga mo ang gihimo karon nga mga kalingawan, komedya, katawa, kanta ug uban pang mga malang mananap, mabasa ra na ninyo. Daghang kayong salamat. Okay, kini ang Tres Buhakhak. Ako si Tulits. Ako usab si Rapi Boy Humabaw Bibi Junior. Og ako usab si Ali Mukoy. Okay. Thank you.